Igsunan, good morning. Nalubat ang among remokon. So karon. Oh, yata Kevin ah. Ang pag-ibig mo Allah, nakalud pa ba kayata. sa puso mo? Sige ato sa Masignal pa ba? ato sa ni kon gaw kay masukoyan ni. Sukoyan ni mang luwar ba ni buing. So mga kaigsunan no. Ni kanta na si Kevin. Kevin wa. Namay wa? Kevin. Namay? Kevin. Dorian. Kevin Dorian no. So mga kaigsunan no, akong ipakita na pod utron nyo no. Inaani pag-harvest og sisig nga walay pwersa nga magamit. Simple naman ni kini, gihimog lisod ani mga buang. may panduklong ulo. Walay pwersa. So I will show you how to harvest sa sisig nga walay pwersa nga magamit. So makita ninyo ni. Okay na. Pakaon nyo ng alambre. Okay? So, pakaon na. And then sa usa na pod, i-open naman eh. So ang tawag ani is namay kay shaku chikaw kore wa teppo namay wa teppo desu. So pagbukat ang sisi man yung ginahimo no, pili na alsahon at kaya mong sisiron niya after putlo na ni siya. No? I will show you. Ako ipakita sa inyo mga kaigsuna no. So muna akong kauban si Mukay diha si Captain o si Agaw dito sa Alambre. So kami na-assign diri ron. So mo niya ang simplest way pag-harvest og sisi nga walay pwersa nga magamit no. So putlo nimo pak hulog na siya. So dapat imo na siyang iabanid. Okay. So diri na pod ta. Hop. Hop. So walay pwersa nga nagamit. Hop. Di ba? So sayon ra kaning trabaho kaning mga kauban ra na kong hapon nilang himo og lisod. Himo nilang manual ang tao himoong robot. So sa wala pa maka-follow sa akong Facebook page, i-follow niyo no Louie TV. So na masoldre sa kilid. Kani kong mga sisiha dili ni maalsa na mag-manual among gimanumano ni dili na maalsa. So gigamitan na matong hingalag tipo no. So oras ni karon hapit na pod mi mahuman kay puno na mong kano kita na ko ninyo ha. Kung pakita niya ko ninyo sa si Captain atong i-zoom while mag-cut siya. Finish Kevin mo na trabaho ni Kevin kritiko na ng alambre. Igbubod na Kevin taga Saudi. Alright no. So mauro to mga kaigsunan, daghang salamat. So pag itagak po ni siya dali ra kana siya, i-hook lang na siya. Kayata Kevin na. Pawira, mayuha mo ka to Allah, yata. Kisyaw ka na mula tayo na. Kapower. Pasi mo ng putlo na wala pag-ikot ha. Napaisa. Bukto ay bukto. Kita niya na siya. Nawaton dali. Up. Susong juga mga kawayan. Ay ka. So imo ra ning anaon siya, sulod mo siya. I-plaster. And 1 2 3. Di ba? Tagak na to. So basic na basic.
guys ha. Ano yung pinaka-simple nga pag-harvest. Shout out na kay Brian Malasarte kung gusto mo magpahimo og jersey diri sa Japan. Kontak lang mo kay Lowy TV. Siya ang mo direct dito kay Brian Malasarte. Brian Malasarte. Pero pwede po na nato sila mo direct sila dito. Pwede ko sila So direct. shoutout no, magbuhat na sila og jersey. Dili, dapat mo subscribe and share like sa Lowy TV. Di Ah, so, ba sila makadirect dito? magigre di. Pwede Pwede po. Basta shoutout na Brian Malasarte no. So daghang kay salamat po sa paghimo sa jersey na mo pohon. So more blessing to come on Happy Christmas baka naman. naman. Okay, bye. Kevin, bye Kevin. Bye bye. All right.